Lalawigan sa Sugbo ni patuman og 60 ka adlaw nga ban sa pagsulod sa mga baboy ug mga pork-related products gikan sa lalawigan sa Bohol. Kini human adunay kaso sa African swine fever kon ASF nga natala sa usa ka lungsod sa naasuing probinsya. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Wala dama ni Julita Coriba sa barangay San Vicente, lungsod sa Pilar, Bohol, nga ang ilang kahago sa pagpamuhi og baboy mahulog lang sa wala. Kinihuman nangasakit ang binuhi nilang mga baboy nga nisangpot gani sa pagpatay o gipanglubong niadtong Hulyo 28. Naman ni sinahitabo. Kani siya mo butakaw, wahira tong kuan. Pag 28 to gilubong. Nagkuha og blood sample sa mga baboy ang Provincial Veterinary Office o gipadala sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory sa Department of Agriculture sa Central Visayas. Gikumpirmar sa Provincial Vet nga adunay ASF case sa lalawigan sa Bohol, di nagpositibo ang 11 sa 19 ka blood samples gikan sa mga baboy sulod sa 100-meter radius sa lugar. 87 na ka mga baboy ang namatay sa lalawigan. Nagpagawas dayon og Executive Order number 37 si Governor Aris Omintado aron mapakgang ang pagkatap sa sakit sa baboy aron usab kapanalipdan ang 6 billion hog and livestock industry sa lalawigan. Apil nini ang pagpatuman og checkpoint sa mga utlanan sa barangay nga adunay kaso sa ASF. Unsa among mahimong ikaambag na kami atong matagan ito sila og dugang na suportan sa panginabuyan. Subay sa kumpirmadong kaso sa ASF sa Bohol, ang silingang lalawigan sa Sugbo ni patuman usab og temporary ban sa pagsulod sa mga baboy og pork-related products gikan sa Bohol. Sa gipagawas nga Executive Order ni Governor Gwen Garcia, mulanat og 60 ka adlaw ang ban o hangtod sa Oktubre 7 nining tuiga sa tinguha nga kaprotehian ang hog industry sa Sugbo. Gimanduan ini ang mga law enforcement agencies sa striktong pagpatuman sa Executive Order. Kahinumduman nga unang nagpagawas og Executive Order number 11 si Governor Omintado niadtong buwan sa Marso nga nagban usab sa mga baboy ug mga pork-related products gikan sa lalawigan Sugbo human adunay kumpirmadong kaso sa ASF ang Cebu Province. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.